Hello mga higala, welcome to my vlog. Padulong mi karon sa floating cottage. Dili ta magmas kay wala usong mas dire. Naman das dagat freshman. So kauban ako, nara ako mga kauban nasa Luyo. Napo dire sa Tubangan. Mga family mi na dali. Na hala Jasmine. Sumauni ang Ebesa. Ay, nana sila oh, na. Mauni amo ang floating cottage. Hello. Oh, pabita nagkita. Hello mga higala, mauni amo ang baon. Napahak na. Diri ra ni namo gisugba, diri ra gisugba. Nya amo ang kani saang na nahurot na. Nya nara diri ang nangaligo. Si James Fire. James Fire. La wala gyud naligo. Si Ralph Andro, anak ni Inde Kabkab. Mao ni anak ni Chiki. Oh, torang kinakusgan ay tata nagkuan. Nagbilaka. Ato ba sa art? Tora ako mga pagmangkon sa tungo eh. Lakide, Kinet ug si Fritz. Ako kinagwapuhan nga pagmangkon oh. Nagway ay singer ni. Darang mga singer dire. Mga sunger. No, wala malubat na, wala tay kuan. Na di ay mi sa Ebesa. Ebesa floating cottage. Namalit mig saang. Ang cute kayong saang tag 5. Kato tag G's niya. Kanin dagko dong pila. 20 ma'am. Amo na 20. So ari sa tas tag 5 be. Okay rin ito. No kay ang unod bangud anak no kay dagko ra mangud gihapon. Dagko gihapon. Sa gagmay. Ari kag dagko. Pila? 50. Sana, lutuan na. Lutuan. Dam siya lutuan no? Sino? 5. Dungan na. Dungan ta ni. Tag 20 na. Pero Torang tag G's. Ayan na, kay dagko man na. Katong tag G's doy. Katura tag G's doy. Oh. Ayan na, tag 20. Pagkapin mo. Na, ora tag 20 sa kapin. Go. Laguyo na to, go. Go. Ito na isla-isla. Hindi ka nang Kuridas mo nagmay. Nag-jis mo ka na. Nag-jis ba? Hanggang may kuridas na. 5 jis.
Gagmay mo kayo. Ano na pa may gagmay di ayo? Di, wala na. Pagkapin na lang. Apil na dito tag 5. O, kurida, sana na. Apil na. Pagkapin na lang. Wa man ni mag-isa kung gilain. Wala na. Isa ko na nga na. Ay, kuan. Umot lang. Unsa na? Puro lagi nagbao. Unsa na? Video. Okay, nag-vlog. Teng. Ipagkaw na gani. Ang kaning gagmay. Ayun na kita. Wala, nidaga na. Uwi pa. Uwi pa dito din. Ambak turun ti. Naray na sentiin. Uy, kama, mamang manis dito. Uy, mura nagsinupuan. Aman man. Aw, naisud nga lain. Ako din na Aw. siya. Agin ako. Usa nang sugat. Kamang paman. Uwi pa man day. Sige, apil ta 5. Sige. Kay gihap naman to. 54 pa ni boss. 54 so. Teka, daghap. Teng, teng. Pagkapin na natin ko yan ang butatin. Euro na gano'n yung kwan. Oh, pagkapin na ulit. Tadi ani bos, wang ni pakapin mo. Galing nagpaday, huwag mo na yun. Nana, Sino ba nagpad ba? nana ano ba na sa suot na sa ilang skalop na. Pila mo ni? 30 na na, 30 gilan ka. Basta to pamandro gi. 35. Ako rin tana, sige lang ka. Kunsa? Pansin lang soy. Taxi ba eh. Suko ginawa pa ni. Amo pa ni bos. Amo pa ni pwede Pagkapin din Dagway. Pagkaon daw baka pero ma. Ila ni Kinintas ko dito. og Kinintas na ni Sirado. Okay. Ulit eh. 160. 700. 700. Last kini, 50. 750, sige. 750. Kana pa yung sulo yun? Kini, Ano na ako mo? ha? Lali yun wala? Nana amin ni. Tagjis rin, tagjis. 800 na natin. Kaya tanan sila nga. Ay. Pindi ya. Niyo, luto na tanan boss. 800. Masuro ni kaldero tanan? Sobra. Wali ka na kawat eh. Tara oh. 800. So nara ang saang na wanong ko kakuanda, wanong ko ka vlog. Nara ang saang no giluto. Diri ra siya giluto sa pambot niya. Oh, nara. Nara ang saang. Nara nagpalit sa saang ay. Nara. Salamat. So diha ra siya gyud gi kuan giluto. Sige dong. Salamat to ha.